ang gipangayo mao na nga ato kong ipaambit ngadto sa uban. Mukat ko sa pagkamanggi hatagon. Naa si Senyor Santo Niño ang atong Dios miuban o miunong kanato sa tanang panahon. Ato siyang sampiton sa tanang usab nga panahon. Ikatulo, ang atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño usa ka tawag sa pagpanalipod sa kinabuhi. Kahinungduman nato ang batang Jesus. Sa diha ang iyang kinabuhi nagungaw sa kamatayon kay buot patio ni Herodes. Ang iyang mama ug papa gabiing dako mikakiw sila sa Ehipto. Si San Jose o si Santa Maria ang unang nalipod sa kinabuhi sa batang Jesus. Pahinumdum ni matang usa nato sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño. Duna gayud kitay kaapuhan diha sa pagpanalipod sa kinabuhi o dignidad sa matag tao. Ang kinabuhi balaan, ang kinabuhi atong ampingan, ang kinabuhi atong panalipdan from womb to tomb, gikan sa taguangkan hangtod sa lugnanan. Apan usa may nahitabo sa atong kapanahunan karon. Sa una, ang pinaka-safe nga dapit sa kinabuhi mao ang taguangkan sa inahan. Sa atong kapanahunan, mao na ang pinakahadlok nga dapit diha sa lawas sa tao nga naman tungod sa contraceptives. Mao na sa inyo sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, mga inahan o mga amahan, mga inahan, mga kabaitan nga nagamit og contraceptives. Nasupak baya na ang atong pagdebosyon ng Senyor Santo Niño. Pil Senyor, nagpils ko niyo. Matod pa no, sa mga doktor kamiingon kung ang bata makatino pa no, diha sa taguangkan mingon ma nga asa man ko ani mo kapyo kay ngano ang taguangkan sa inahan tuwa na may nagsagang aron way kinabuhi nga mabuo no. Mao nga pahinumdum ni matag usa ka nato. Maingon nga si Santa Maria o San Jose ilang gipanalipdan ang batang Jesus ang kinabuhi. Pahinumdum og tawag nato ang atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño. Ato gayong panalipdan o amahon ang kinabuhi. Sa laing bahin, gawa sa contraceptives, ang ato ko pakatiman sa ato ang kinabuhi. Maunang karon kay piyesta man, sa karat sa piyesta, perting daghan ng hubog. No? Sige, ato tugutan ng galit, mag-inom. No? Pero ayaw yung taong paghubog o pagkahuman, mangitag away ng ato silingan. Mangitag away na hubog na. Mao na dili maayo. Ang atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, pagpasalamat kadto kaniya atong kaapuhan ang panalipod o pag-amping sa kinabuhi. Sa laing bahin pagayod, sa atong pag-amping sa kinabuhi, mao nga katuguban na natin mga igsoon nato nga hangtod karon bisag nanay dibati, suyog lang ihapog siya mo. Suyog ihapog sigarilyo. Di ginamao na itong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño. Ang ubang tingali, wala ang gasuyog, pero namaligya. Kaya minasdan na kung balik na kung tingnan ng bisyo siya po. No? Di yun na mao kung nagdebosyon kang Senyor Santo Niño, atong ampingan o panalipdan ang kinabuhi. Labaw sa tanan, atong panalipdan ang atong kinaiyahan. No? Atong kinaiyahan nga bukod sa naman ron, no?
kapuy-an gikubkob, kabukiran gikubkob, uban pa. Tungod sa tawhano o personal na interests. Daw wala na ipaki. Diha kung unsay mahitabo sa katawhan. Lisod ba lumon kay ang nag-ulo ini dako o kay gahong. Mauna, pahinumdum ni matagusa ka nato. Pahinumdum matagusa nato. Ang ato nila pagdibuson kan Senyor Santo Niño, mao ang pagpadalipod, pagprotehir sa kinabuhi o sa kinaiyahan. Nagsuon, tulong ka punto, ang ako ang ipaambit kaninyo, ni atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Una, kumusta ang atong pagtuo? Nagtubo ba paingon sa Ginoo? O nagtubo sa atong self-centeredness, ato lang kaugalingon, maoy atong atubang. Ikaduha, ang atong pagdinusyon kan Senyor Santo Niño, pahinumdum ni that God with us. Ang Diyos, uban na nato. Ikatulo, ang atong pagdinusyon kan Senyor Santo Niño, usa katawag sa pagpanalipod sa kinabuhi o sa kabuhatan sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva! Viva Pit Senyor! Viva! Viva Pit Senyor! Viva! Atong pagpakan si Senyor Santo Niño.